One again? Pasingot dragon. Ay sutirera. Nice. Unsa man mong grupo mo? Palo. Kamo. Wa ka kailan mo, Choy? Secure mistakes ni Choy. Ay ang katungkuan. Dili, lahi na siya nga mistakes. Kato na siyang M-I-S-T-E-K-E-S. Mistakes ba? Game. What the? Oh. Si. Nice pa, Simon. Ay putek! Time out! Ano na nga dangag mag-imot tindo ko. Di na siya. Oje, dire man jud na si Toknoy, atangan jud na sikon jud mo nagkilit-kilit na ka ng budiga. Kasi ni mo na lukot jud na siya, pusnga na siya ng kalawasan niya. Ikaw, Ruben, dire man na si Dario. Piluan jud na si Kawalo. Oo. No, piluan jud na. Kato si Kuan, Rodel, ako bahala adto. Pumuto na ako, tunda ko adto. Ano ako to? Naminaw magkaka. Ay, kasabot ang kaka. Sige, teamwork. Hoy! Wala gihapon eh. Game! Utro!
Pag wala salaman mo Julin sa siguro dagay. Ug mahimo, pag-inom mo Milo para mas maayo pa mo. Inayak inin niya. May motor? Wala. 1, 2, 3, go. Asa, kusog katawa, 1, 2, 3, go. Asa, kan hindi siya mong katawa, mong galanto sa mga siya katawa. Asa siya tulumpat ka. Action! Ji! Ikaw haripad na, ikaw sintro-sintro. Idol do lama ya na. Asa na di makita da. Ano siya? Gustuhan na sila play. Play. Ah. Action! Di na siya. Anan. More. Oh, makita din siya. Okay, anto 3 action. Project sa eskwelahan. Ikaw ulit, wala Fertilizer. man ito liir real dyan to. Isang palong na. Clear na kung action. Dili siya. Ha? Gaana dito, oh, gaana. Play. Yan na raw. Play. Ay siya, balik siya. Ano ba? Go. Sige, play. Ah. Ay! Bakit karon ka lang dumating? Aniyara ako gulo hintay sa'yo. What's up mga mamarang? So, karama shoutout na dito sa YouTube. So, shoutout ni Robertson, Kazar, J. Marupin, Lucy Sagaran, Donski Taruha, Lucy Sagaran. Gracious ay Malin A. Happy lifestyle. Sharbe Matunhay. Marie Gomales. GC Milan. Ugse May Ugse Netherlands Sumatra. Ugse Jilime. Ugse Ninyo Ansong Richie TV, Week CE, Joffy Harold Sirato, Richard Factes, Ginash, and Raymex TV. Shalhan Rinande Nasosyon Kabukid TV Rosan Niron Working Student Vlog Brain Kapadngan Mike Troops Rosemary Pahinte Boholanos Vlogger Mikey Tarlac Tabines ug Sikihor TV ay Si Jupin, shoutout ba yun? Shout out to Joshua Philip Dula. Ikaw. Shout out ka. Shout out to Auntie Merlin, ni Auntie Arlette, Auntie Ilme watching. shout out sa Thank Grace you for your Sisters support. Shout out Friends Hypermart. si Rose Shout out Bia Samantha, Edrina Phil Daniel, and then Boroto Alivio, og si Bayot, og si Shout out to Piolo Canahon. Shout out to Auntie Tere o sa akong mga igagaw dyan sa Iligan nga gatanaw sa videos. Thank you. shout out sa ni Jonathan Villaros ug ni Randy Villaros sila ang ni tong sa Shout out Rosemary Uyab Dario. Madla. shout out Baby Rosemary Oh Umadla og sayang soon nga si Rachel Rose, umadla og si Roxanne. Yung igagaw. Sara Alivio. Nga si Charlene. Shout out Sara Alivio. So, kamo na bahala na guys. Shoutout Kuroko and Sakragi.
Shout out Palo. Shout out April May ko Katonao Malones. Shout out Secure Mistakes. Mga sayaw. Secure Mistakes versus Palo. Shout out Dulce Tahel Liparto. Dulce Amore. Yo. 100 like for part 2. Shout out. Shout out lalang Laika. Shout out Laika umong gindusan. Shout out ko ng Hygiene Magsayo. Yo, hey. So mo rin yung tanan guys, og salamat sa inyong suporta, og ikalimot sa pag-subscribe, pag-like sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos namo. So follow po mo diri sa mga account namo diha o asto natutulog ka buka ng lingin, TikTok, and Facebook, YouTube. Follow and like, comment and subscribe. Yeah. Og ganahan ka magpa-shoutout, comment below #mamarang. So yun, wala gipili may shoutout na bisag ga-promote og world. Moro tanan guys, #mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out.